Butangan ug mga disaster station ang amihanan ug habagatang bahin sa dakbayan sa Subo. Gimanduan ni Cebu City Mayor Nestor Archival ang Disaster Committee sa pagpangita og luna aron kabutangan sa disaster stations. Siguraduhon usab nga adunay mga ekipo ang mga istasyon aron dili na mahilabtan ang mga kahimanan nga anaa sa ubos nga giandam usab sa mga posibleng mahitabo ug dili usab dayon makadali-dali sa pagsaka sa bukid kung adunay landslide. Gidugang ni Mayor Archival nga posibleng mudugang og mga tawo alang sa disaster response. Bisan pa man, kung ginuton karon ang budget sa City Hall. Human sa programa sa National Heroes Day, gi-inventory sa mayor uban ni Konsehal Dave Tumulak ang mga kahimanan sa pagtubag sa mga katalagman dinhi sa dakbayan. Yeah, where we could put a station, disaster station sa north and disaster station sa south. And in that, kinahanglan naatay mga ekwipo. Kaya ang atong ekwipo dito sa ubos, himaman dito si Babaw, what happens kung naadiri ang problema?